Hanang gahuyod. Gajang buntag kuno dahag isda. Karon madyon tagdagahan. Kay para mo. Daghan ang tao gahuyot na. Ang tao ari gahuyot sa Freedom Park, gahuyot sa isda. Diyan ka itong mga isda ganyan, nahurot ay gusto itong palit tingali, ha? Hello mga ka-doors, uwi muna kami kasi walang kuha. Baka bukas marami na. Kaya, balik na naman tayo bukas dito sa Freedom Park. Kasi mas mura ang mga isda dito kumpara kung doon na sa palengke. Kaya, at saka fresh na fresh. Sa Freedom Park. Good morning mga ka-doors. Atang may aring isda na po sa Fisher Box. Good morning. Presko nga umaga. Grabe buntag sa June. Fresh na fresh. Kami sa Freedom Park. Kay mag-atang na pud mi og isda, masig na. Sorti ang tami na ang karon. Mario, manalagyan si Mario. Pangtual. Sabi kita noon inandaan. Makita dari limestone. Agview, there is a bukid. It's a mining area. Hello, hello, hello. Good morning. Asar ba ka sunshine? Wa pa si sunshine diha. Sabi nila sadyo-sadyo. Hello everyone. Good morning. Good morning. Wednesday. 5:45 in the morning. Di anak ko diri sa Sabang, sa Suba, sa Freedom Park. Yan ako sa Suba guys. Mga early bird kami. Adyan tag makapalit ako karon. Lista na ko number 9 ko karon guys. Diri sa among listahan wa pa yun. Nangatag og number temporary ra ko to lista papel og lapis.
Hello, hello, hello. Hello everyone. Buntag, buntag, buntag sa'yo mga makeup beauties sa kabuntagan. Basura. Dagang kahoy sa kuan. Paman, sadyo pa. Pero piske gajag view. Ang dapita. Kani mga anod ni sa kuan pagbagjo. Ani ang may isda ay pagko. Bukuat tadi. Dai, pilih kilo ni dai. 150 kuno. Isa sa kabok. Hindi na usap ka. Sa kilo. Sige. Di, ba't ka nga maglaman sito? Oo, madara, basta prituhon. Pero mga bata, makaon sa Sige, sa kilo. Napri ko ano? Bada ni salig mo. Go, napri ko ano? Amit mo nagsabaw, tingnan na. Sa kilo, ano ko lang? Uli Ah, masalit naman ko ani kay uli ko gana ihatag sa iro. Nakapalit ra gid kog isda. Maura gamay ra man majugan kay naabot pa ko. Tag isa-isa ra ka bugi bahin-bahin. Salamat kay saan ibingan isda ba wag ka ilang. Pero malami naman igbutang kamunggay. Salamat Lord kay nakapalit na gid ito.